Hello guys, maayong hapon guys. Wapa kayo ang ato ang alugbati guys. O nangudlot na pudla. Galing ko mo na ni. O nang salingsing na pud siya guys. Ugma magluto ko ani kay. Naamay munggos, nami munggos guys. So munggos ang akong isagon niya. Pwede naman ta magprito ugma og kaning bulad. So maglata kog munggos din sagulan nako og bulad dayon butangan nako aning alugbati para lami kaayo guys. Paborito maning banana. So mo'y atong lutuon ugma. Muni ako ang bubuan karon. Ang ako ang may. Ugma munggos butangan ato alugbati. Amo ang sidad ugma. Kay para la si Dudong dali magprito man og magbulad. Lami kayo guys. Ang ato ang piniritong bulad ugma guys. Ang atong atsal pwede na nato magamit kay dako natong atsal guys. Ara guys, dako na ang atsal nato. Apa na pud tay atsal. Makagamit na ta sa atong atsal guys. Imbunga og balik atong atsal guys nga ako ang gibutang di ari. Kitapan na ako sa kuan sa money tree. Atong money tree namulak. Ay di makita namulak atong money tree. Ang atong baliti. Ang atong baliti. So mamubo ta guys. So bye everyone.